Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, makapabilib yun. Kining talento sa usa ka batan-on gikan sa Mandaue City. Niniyang paggama og mga miniature cruise ship. O iyang gikahiligan, mga kapuso, pagpaambit sab sa iyang talento. Atong istoryahon siya og abi-abihon karong buntaga. Unsa iyang sikreto niini, makauban nato karong buntaga, mga kapuso, si Raymar Labrada. Good morning, Raymar. Morning, sir. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga. Mga miniature nga welcome, mga sir. cruise ships ang imong gipanghimo. Unsa man nahilig na gyud ka ini paggama sa una pa? Oh, katong bata ba ko, katong sukad nga kita og salida nga Titanic ba. Nahilig na gyud akong barko gid. So karon gikan sa imong hilig, imong gi-translate, imong gigamit ang imong talento, unsa man ang imong mga gipanghimo nga mga miniature nga mga version sa mga barko? Kuan kanang duha ka type akong gimo karon, ang cruise ship o kuan kanang aircraft carrier sa kuan United States. Mao to gimo karon kaning duha during pandemic. Unsa may mga materyales gamit nimo animar? Kuan usay sintra board nya. Sagla na sa nako kanang mga plywood para julig-on siya ba. Kaya gamit nako ang shoes glue para ma-intact sila tanan, mapilit sila, mapurma gid sila. Unsa ka lisod, unsa ka kuti ni kay kinahanglan ning pulido kaayo ka sa disenyo gyud. Kanang gamay gyud guys sir makalabad sa ulo usahay inig cut pero mao magihilig na to gyud ato lagi patasan to pasensya. Bisan unsa ka gamay day sa detalye mar ug unsay naa sa usa ka barko, imo gyud ang sunon, imong sundugon. Kanang dili siya ingon nga imog yung sundon gyud kanang magmaanggid-anggid lang ba kay kuy mo gusundog maayo sir lisod nang kayo gud. Maguba ang imong trabaho ba kay usahay makuan ka maghimo dili mo makuha na imo ra uyunan ba. Unsa may basihan nimo ini magama ka, dapat na jud kay picture or nakasave ba sa cellphone nga mo imong himon nga basihanan mo pattern bali? Kanang ako kay search sa kanang Wikipedia niya kung kanang ang iyang length, ang iyang width, ug iyang beam. Ako kam nang kanon kanang i-scale ra nako ba. Nya ako ka tanaw yung mga deck plans dito ako na sundon. Unsa ka dugay ni usa ka proyekto, mga pila man ni ka semana nimo mabuhat usa ka barko pananglit? Ang kaning aircraft carrier sir kay main ako siya gisugdan ya nahuman siya mga hinapos na sa June. Nag-consider sa kapuhon o career sa barko mismo? Ganahan gid ako ato sa una ng naval architect ba. Perti mahal gid maskin architect man makuan gid perti mahal. Mo to nahugos man daw City College na nagkuha na lang kong industrial drafting. Mao ka man drawing ra ya. Imo-imog mga kuan plano-plano. Pagkanindot gyud na imo no kay imong hilig, imo yung gi-translate sa ining imong pag-develop sa imong passion o sa imong art. In closing Mar, unsa lang imong mensahe, unsa maambit nimo nga tip sa atong mga kabatan-unan diha? Labi na kaniyon ani pag palambo sa ilang talento. Nama kay skills nga kanang wala lang ni gawas, natago lang nimo. Imo lagi enhance gid baka ma-achieve nimo. Alright, magpasalamat mig dako. Thank you so much sa pag-uban kanamo mga kapuso. Makita ninyo ang mga works ni Raymar sa social media. Thank you so much kang Raymar Labrada. Thank you Sir Nico.